Salamat kayo, sir. Salamat kayo, sir. So, atong pog may nabi mga katropa no, kining duha kay gaganya ato din sila ang ikuwaag side dito sa sulod. Grabe kaluoy ilang kahimtang kay nahimo nila mga katropa ang maong katong pagpanguha lagi pag dito sa mga putaw tungod wala may mapalit og bugas so karon koy gipasaylo mo sa buhatan sa MM. Ang XFM na pay gamay nga gihatag sa inyo ha kay nasayra na mo ganiha nga malagi mo bugas mo nga nasulod ninyo tong mao nga panghitabo o kato nakuha ninyo mga bakal. Salamat kayo sa gihatag niyo matabang na buhat kinamo ni nga inani kay naipit mi sa among pagkaon. Wa sa gid ko nasayod nga inadto day mahitabo sa amo nagsaligpog ko kay nakapanangin na lagi ko sa gwardiya. Nung nabuhat na mo to na nadamay pag inon akong kauban. Salamat di kayo, daghan salamat sa tabang ninyo. Tabang yatag sa amo. Nagpasalamat sa gyapon ko sa Ginoo nga wa mi pasagdan gyapon niya. Daghan salamat. Binutan ha. Oh, salamat kayo sir. Okay. So ato po mahinabi karon mga tropa kinig isa. Kuya, atong nasayran na kay anak nga gamay. Kini usan ni ka lesson learn nimo karon. Ha? Patay gamay diri kuan. Salamat kayo sir sa inyong tabang. Tabang na din ninyo sa mga kay pagid sir ni magdahom nga makabot mi ngayon ani nga sitwasyon kay di yun na namo kinaiya nga ngawat ni kay nagdako ko bibianis pa ko ningkamot na ko kabaw na ko buhi sa akong pamilya kay gibian sa akong ginikana sa papa na nga nung nakabot man ni inani pero salamat kit kayo sa inyo sir. So saan ka panalaminan no? Pagsula siguro ni sa nabuhi sir kaya digit ko kawatan sa sir tingawagan ko nga nani gitawag na ako niya kuban nga unsa man ni day kaya di pabutan man mi tinga ko nga pabutan mi nga abi na ko di mi dito kasaba sa amo. Sige. Ang imong kuan sa MM, pasalamat sila sa mga guard nga wa gidayot ang file sa kaso. Salamat ka sa ila kay kabawasan sila ka huna sa amo kay pobre lagi mi pero di gidon tanamo na madawat nga madawat among apelido nana kabaw ko nga makabad-record ko sa akong pagkatao kung may nana akong trabaho pero wag gidon tanako na tuyo ang pagbuhat nga nana. Salamat gid ka sa inyo sir. Sige ha, pagamping ha. Sige. Kita ta sunod. Dili nga ning higayon ha. Sige, Okay, salamat.